karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Just remember, Hello? Hello? Good morning. Kinsa ni? Taga-hospital ko, sir. May babae nga gidadiri o niya. Karon pa na mo ma-open ang iyang cellphone. Oh, babay? Oo. Nagkabutang diri sa iyang phone, Justin Bana. Maungi kay una na mong gitawagan. Ha? Oh, hain kang ospitala? Oh, unsa may nga ng pasyente? Dili pa man siya mahimong ikasulti. Unsa may nitabuan ng pasyente ha? Bunog man kaayo ni sir. Og nabagok ang iyang usa bato. Unsa? Sige. Hain mo siyang ospitala karon. Hello? Para, tuwa sa ospital si Alice. Unsa? Paduog ko karon sa ospital nga iyang himutangan. Aron klarohon kung unsa gi sitwasyon niya. Naa siya ng ospitala? Si Miss Mara, may kasulti sa phone. Unsa man? Patay na siya? Oh, nag-escort mo siya patay. Kinsa makang nanawag? Okay. So siya kung buhi pa ba ng babayhan? Okay, sige. Magpaabot ka rin mo sa beach house. Sige, bye. Oops. Klaro na. Si Justin ang iyang kasulti. Ako din karoon. Pero tawagan unan ako, Scarlett. Ate Alice, hain manggit karon. Kinalang makitaan ka. Ay, si Romero ang nanawag. Hello, Romero. Patungo ka ron sa ospital. Ha? Nakita na ko si Miss Mara nga may kasulti sa phone. Unya, nag-isgot yung ospital. May ospital nga iyang gipasusi kung buhay pa ba maong babae. Babay ang na-ospital? O na'y isulti ni Miss Mara. Kay, nahibaw ka ba kunain ang ospitala, Romero? Oh, Susiha dito. oh. Narang emergency room. May mga pasyente sa emergency room. Kuwara si Alice sa may suok nga higdaanan. Kalagom sa iyang naong. Ugwa siya maglihok. Di ba yung mga kasulti sa tinuod nga nita po? Sa akong pagkulatan niya. Niyan ako sa ospital. Walang untay da utang na hitabo ni Ate Alice. Walang unta. Tuaran ditong dapitang emergency entrance. Kadako na sa kausaban sa among ospital din niya. Dako na kaayo niya. Ug daghan nang napuno ang mga building ining dapita. Pero ang emergency room, maupagihapon ang nahimutangan sa emergency room. Diha na mo kita si Mama. Ma! Ma! Tabagin ninyo si Mama! Maluoy mo, sir! Tabagin si Mama! Ma! Ang hayop kong amahan. Kipatay niya si Mama. Hayop ang mga lalaki. Hayop siya. Hayop ang among amahan. Di alam unta si ate din. Di alam unta. Anong inyong nalang sa kita sagdan din eh?
Ati mana May ninyo ni? kagabot sa emergency room. Unsa man kay nahitabo din sa emergency room? Unsa man to? Ati mana ninyo nga akong asawa? Siya ka na. Si Justin ka na. Ati mana ninyo nga asawa? Unsa ba? Liyo po! Tanaw na ko. Oh. Siya gining niya sa picture nga gisayan ni Ate Alice nako. Si Justin ka na. Ang salbahis nga bala sa akong maguwang. Unahan ninyo ako. Unahan ninyo ni ako asawa si Alice. Kaya wala ni magliyo ko. Tuwa na. Mamitabang na nga mga doktor. kayo, isa ng bayhan nga. Naon sa din na diha? Doon ay babae na looy taayo. Nang ginadinigan nila kadlawon. Hunya, way tagtungod. Wa maatiman. Naon sa di ang maong babae? Abot bunog mang kay naong. Abot man kung kulata na. Pahin po man ang doktor. Kay naong, ug man ang may samad. Nakailag ka ng babayana? Wa man inday. Maayo na lang nga may abot ang bana. Maupay pagpanglihok sa mga kanahan. Unsa man mo? Dalian ninyo katiman. Maguhat pa mo nga mamatay ng akong pasyente. Ay, Madalian ninyo. hapay pa tumatumbang motor. Murag nakailam ako ng nagmotor. Excuse me! Excuse me! Murag si Romero cute. Bay! Bay, Justin! Bay! Si Romero cute. Anong gidugay-dugay man na ninyo? Bay, kalma lang. Itoy! Sige mga docs. At ima na taon na ninyo si Ate Alice ha. At ima na yung taon. Okay na bay. Niya naman ko. Ako ni bahala ni ate. Nayabag ka? Ha? Unsa ba ka? Ikay ba na niya? Nga ikaw may muati man niya? Ha? Dili man. Kung ganahan ka nga mo at ima ni Ate Alice, ikaw good. Natural nga ako'y muati man niya. Kaya ako'y ba na niya? Unsa man? Ipa-admit na ni mo siya ining ospitala? Unsa ba gusto nimo? Masagan nimo siyang mamatay? Ha? Wa magid ko magkunahon na ana bay. Natural nga i-admit na siya din eh. O ikaw, bakalakaw ka na. Lakaw na! Ako na'y bahala ni Alice din sa ospital. Ha? Unsa may gidugayan nimo diha? Lakaw na! Sigurado ka? Nga ikay bahala ni Ate Alice din sa ospital? O ako na'y bahala niya. Busa makalakaw ka na. May gawas na si Romero sa emergency room. Murag huy-huy man ang iyang naong. Mapalayo lang ko niya. Hello, Carlin? Bayo kita nawag ka. Niyan ako sa ospital pero Pero unsa? gati man na siya ni Justin. Ayaw pagbiya diha ni ate. Kung dili mo magkasulti si ate kung unsa kinahitabo niya. Ipa-imbestigar ni pulis. Ha? Pero ipalayas naman ko ni Justin. Siya na ko ni bahala kay siya mong kunong bana. Dako ng binuang. Ha? Unsa na kong binuang? Wa ka mahibong. Kung nganong kalit lang siya nga may angkon na iyang asawa si Ate Alice. Ha? Nganong kalit man siyang may atiman ni Ate Alice sa ospital. Sa unang pagka-ospital ni ate, ni adto ba siyang ospital? Iya bang giatiman si ate? Unsa imong nakita kan Justin? Ha? Awa man tuod. Mura lang siya bato. Napugos siya kadto sa diyang gisugo na siya ni Madam Carla nga duaw si ate. Unya karon. Nganong kalit man siyang may atiman ni ate? Wa ka mahibong ana Romero? Matuod lang. Una ba ko siya miabot na ako diri sa ospital? Ug nasuko pa nga. Wa dayo atiman na si Ate Alice sa mga doktor. Sa imong tanaw. Ngano kahang ingon ana ang kalit niyang kaikag nga moatiman ni Ate Alice? Nganong dili naman kaniya paduulo ni ate karon? Nganong siya may moatiman ni ate? Wa ka magduda, Romero. Tuod. Karon pa mahitabo nga mo atiman siya ni ate. Yan nasuko pag siya nako. Unsay nasuko? Mo siya nasuko nga concern ko ni ate. Ipalayas gani ko. Gipalayas kaniya tungod kay dili siya gusto nga magkasulti mo si Ate Alice. Ha? Nakakita ka ba sa kahimtang ni Ate Alice? Diyos do, itaw kay hubag kayong naong. Puro nahiwi ka niyang ilong. Kana ang gusto ko nga imong susihon ha. I-report sa pulis ang nahitabo ni ate. Ha? Susiha kung diin siya makit-i o kung unsa gid ang nahitabo niya. Nganong nabunog siya. Oo. Damoy kaila sa mga pulis. Magpatabang ko. Hello. O sa nin nahitabo diha? Diyan di man sa mga doktor.
Onya, unsa may buhaton nimo ana? Kinanglang wala ay makaduol ni Alice. Busa ati man ko na siya. Unsa? Kinanglang mapahilom na ko si Alice sa kong gibuhat niya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!